Nagko kayo? Uy niya ba? Muna mo? Salte ba mo draw? Yes. Tara. Muna italaba sa mga kabagtik. Dagko kayo mga kabagtik, no? Yung na bere, butay na. No. Bisa mo do. Ano to? Bisa na mo, bisa. Kaya lang. Oh, gamay ra nagsili pre ah. Pre, ikaw gunit. Ikaw na, suyo pa pre. Alam kayo, uy. Nami kayo. Ikaon. Tunla! Ano? Okay pre. Wag na gyala ka jud. Okay. Ginter mo ba? Bugal. Ginter mo bagal. So karon mga kabagtik no magtalaba adventure may karon kabagtik. Katong dagko nga talaba kabagtik. So wa pa tay giwala tron. Atura ta. Yes! Yes! So, kita-kita ra dito sa mong kuanan. Bye-bye. Apa yo? Oh, nga makabagtik ka man yung talaba oh. Yami ka na dubon o kinawon niyo ba? Oh, silip ka. Utangan nagsili. Yami kayo. Ang kaon. Yamor, ang bahaw. Ha? Hello, gay. Mga kabagtik, kuha naman ni karon kay... Oh, tulo. Tul! Amibi. Manay talaba dire sa mga. Inyo sisi. Hello. Apat ka buk. Kamu isa dito dyan ha. Huwag niya ba, manay mga kabagtik, manay mga talaba. Nagko kayo? Uy niya ba, manay mga... Salte ba mo draw? Yes. Tara. Muna italaba sa mga kabagtik. Dagko kayo mga kabagtik, no? Oh? Tambo kayo na kay ano ka na. Naul mag-vitamins good. Vitamin C, A, B. Kagahi ba ni eh? Lugita ba, lugita? Dara ka bagtek, tura tagak. Isa ni, di mo na magpakuha. Bukuan eh. Tuloy kita anak daw kayo ko. Asa? Daw kayo. Dara ka Sige na. Ita jatun. Oh, imo to yuk. Kuno yuk. Tulog kita yuk. Tara. Jet, mangita gina na set, set. Pabubag. Pagwala mo no. Tara mga kabagtik. Dagko na dyan siya. Jon, wag ko Isa. sa puno ba di sa to? Tara. Kanakan ba? Dagko ay guno do. Nadalang guno. Hindi pa kaling ini. Banisin. Oh. Oh. Mo na siya ng abnormal talaba no, mo puni balinggaga talaba. Di pa lagi so lagi lamig ibubuhan ba. Ininit. Ilapuan. Yes. Ito tagnok bro. Kayo. Ako. Ngayon balay sip no. Ali dagan na eh. Ko ini gunod kabagtik. Ngayon balay dagan. Bumay mo daw. Nah. Do. Namo kayo. Namo kayo. Tambo ko. Oh, oversize naman eh. Sa pangalan niya, normal. Normal na talaba? Yes. Grabe ang laki. Para sa iyo, muna pag dako kayo na yung mga ba? Laki. Dax mo na eh. Laki ganawa ko na ikaw. Madaka ganawa ko. Sana mo. Mga bagtik, mo ni siya normal nga talaba oh. Ani? Nga kani siya mga normal nga talaba. Gagmay lang kay gunon. Kani mo ni mga abnormal kay dagko naman tro para na oh, mga abnormal oh. Oh, kana may mga klarong abnormal oh. Oh. Mga Isukod. Hmm?
Mami in nanak. Nanak in mami. Nya daran daddy. Manguli na din yung kabagtik no kay nahumanan maming diri sa mong last na gyadtuan mga kabagtik. Turamong ko. Okay na siguro na. Yes. Dagko to kayo no. Dagko lang. Wanay talaba diri sa mo sa Secret Island. Yes. Tagsara kayo na siya pagitaon. Yes. Yes. Tara na. Hallelujah. Ito mga kabagtikan, naabot na madadali karon. Amon ilunod ang among talaba dira sa ininit para muukab tanan. Para among kaunon karon. Mayong udto din sa inyong tanan. Mga kabagtik dire oh, naglingkod-lingkod ra. Tekan kayo. Pero naginit niyo. Ay, halo na na ron, halo. Ay, lagi niyo na dai. Wag ko ba eh? Mga kabagtik, Ilunod. Ay, ibutang mo. tanawa nga mga kabagtik oh, tanawa. Wow, pagukab. Dire mga bagtik eh. Yaba na siya ginit mga bagtik no. Oh, sama. Kang kanan. So karon mga kabagtik, ato na lang ni siyang kuan og lamas baka na itaping sa babaw ba para inig ana ba lamig kayo. So nya lang. Kay mamalit sa mi. Oh, tanawa oh. Maura ka taas pero dako-dako gamay ang kamot. Para sa Consilis Toolbox. Wala nga sinong eh. Wala pa mo na dyan. Yo, ay. Okay. Yung sa na natin, butay na. No, isa na mo doon. Iya doon. Isa na mo, isa. Kaya lang. Dahil wala ka doon i-post na gabi. Amo doon eh. Tingnan na to si Floji ni mga kabagtik. Tanga na to niya itong paboritong suka. Floji! Ano lang. Oh, gamay rin nagsili, pre ah. Pre, ikaw na gunit, ikaw gunit. Ikaw na, siyo pa, pre. Alam kayo, uy. Lamig kayo. Ikaon. Tunla! Kok may usap-usap dito tulong. So napaman si kuan si Kabagtik Tol Edmond atong patilawon pud ni atong kuan. Kinakusgang Tol, Tolbox. Tol. Mari ka. Pagka namit gid. Buwan niyo eh. Gamay na tol. Try lang, ay saging. Ano ko chiludano? Sigop sa baw. Kabagtik Tol Edmond. Sulte. Masulte ni mo. Okay kayo, may halang. Grabe, kabagtik yun. Nagpamati dito niya. Simod daw. Budlot. So yun mga kabagtik, nakaprepare namin sa mga hababunon mga kabagtik. Sudara mga kabagtik oh. Jogging. Impas. Paghalos-tawa. Impas ang mga wait ron. So yun mga kabagtik, kusla naman kayo. Tiranan natin ng kampo mga kabagtik no. So, yun na. Nakasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Habab! Yes. Wala dagat. Abang. Yes. Timer doon. Unya pre. Magbalot. Balot ba? Di mo magod. Wala balot ba? Alam nila.
Kaya nagsabaw pre na, sabaw lang. Yes. Na, palayo pre, palayo. Na. Sige. Hindi makuha. Ano ni? Yes. Okay. Okay, ano na eh? Nga, may buhok na eh. Good. Usay lasa gar. Goods kay gar. Tingog. Putong banoy. Langay! Hindi naman siya yung lakaw. Gabi. Bang yun. Kung kamagti ka agad. Halangan suka ba? Okay. Bagting ang dunggan mo nun. Gabi. Sobrang suta. Bagting dunggan. Ano nito? Ano? Anong bag? Hey! Hey! Sabay, tao na ito ni Ron. Odoy? May tubig ko rin. Nasunod nila. Bagting dunggan everyone. Walang ala eh. Bagting dunggan. Para mag-isiboy. Bra magibunalan, iwinging. Pala niya. Kami na yung taon, magalami. Ikaw na ka, bayo. Ibayot pa rin blodio eh. Ano? Okay pre? Wag na gihalang na dyan. Okay? Ginter mo ba? Bugal. Ginter mo bagal? Sampai ka na? No, good ka na? Hindi. Ako kasabot sa gibati ron. Muna na ko diri og kagubaon. Abang no? Kami salang kayo. Makalang. Alang. Makaya man o sa dili. Di makaya. Alang yun. Bagting dunggan guys. Sabi ka, alang yun eh. Ay, gole. Ang katingog, halang. Bilak. Kaabot. Kaabot. Makaya. Sa mga kabagtik ng mga jumi, hab-hab mga kabagtik nagputong lamia dyan sa kuwan ba sa talaba. Wala nga dyan mga kabagtik. Yung mga kabagtik no, doon follow, like, and share sa mga video kay permi mo updated mga kabagtik.
At akong kamot, ginahalangan na. Ibang Halangan sili. yun. Makaya. Pero patalami ang mga kabagdik. So kung wala pa ka try, pag-try na mo. So kung wala pa ka suway. Pagsuwalay na mo. So salamat mga kabagdik.